Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Hope. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, iingatan ka. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa nag-orasa, Hope? 2:00 nas kaadlawon in town. Pareha ra bitaw ta. Karon pa man sa ka na uli, di ba? Oo, karon pa. Pero dili laag mo hinungdan nganong nadugay ko. Na ako'y gitrabaho. Ay sos, klaro kayo nga dito na sa kasi mo mga amiga, oy. Wa pa gid ka mausab. Og dili na gyud ka mausab. Hope, ikapila naman in town ti kasulti eh, nga dili na lagi ko sama sa una. Ano dili ka magkidbutuon ako? Kay ngano? Tan-aw nimo si mong kaugalingon. Katuhuan ba gud ay ka? Ha? Hope, Murag sobra sa nang imong gibuhat day, oy. Mama, biyag yapon na nimo. Pero wa siya ayo nga pagkainahan. Wa siya ayong pagkababay. Kunta na ako mga babae nga sama niya. Kabit. Shh, uy. Sakto na, oy. Ay, gabaan may ka na. Palay sa tabi. Palay sa ta. Di ba? Nangita man kag trabaho. Nakoy naibawaan nga nangitag tindera. Ipasulti ka dito. Ah, sige day. Salamat kaayo. Dali, ma'am, oh. Salamat. Huwag naman sayop si Johnny. Oh. Wa masayop sa unsa. Nga, gwapa ang bago namong kauban. Oh. Sure, uy. Misamot kag kagwapa nga namuwa ka. Ako di si Daryl. Ah, ako si Hope. Amiga na ta ha? Hope? Ha? Manguyab ka? Abi na kung makigamikara ka. Makig-amiga lagi unta. Pero mapugngan ba din nimo ang bation sa tao? Oh. Dili man ako mapugnan ang akong kaugalingon nga na in love na ko nimo. Daryl, Na ba ko'y chance nimo? Hope? Uyab naman ni Darrell. Oo. Nakagusto man sa ko niya, so, unsay dugayan? Hope, anak. Dili mo't ipasabot na abi kay nakagusto man ka, sugto na sad nimo dayon. Ila-ilaha sa nang tawhana. Kay wa ta mahiba o basin o Ma, ayaw na lang kong tambagi, be. Palihog lang. Kay puro sad sayop imong mga desisyon sa una. mao man gani. Diha ko nakat-on sa ako mga sayop. Dili ko gusto nga mapareha ka nako. Ayaw ka bala ka, ma. Kay dili mahitabo nga mapareha ko nimo. Kay dili ko magsunod sa kung unsa may imong binuhatan. Dili ko hugaw sama nimo. Hope. Hope. Sweldo man taron. Manlaag taon niya. Sure ka? Oh. Gusto ti kang masulo. Amaw gid ka, oy. Sige. Inig out na to. Unya, kumusta man? Happy ra? Happy kaayo. Dili ko malimot ani. Uy, hapit na pala 8:00. Manguli na ta. Oh, dili man ang ni hapon daan. Una ta manguli. Busog pa man ko. Tana, magawas na ta. Ya, musa ka na lang kag jeep. Gikan diri. Daryl! Hayop ka! Kinsa na, Daryl? Ha? Kinsa na mabahay nga nagpaingon diri? Recorded by X Thunder Gaming. Hayop ka! Dili lagi na ka mausab! Bisag mabdos ko, magbinuang lagi hapon ka! Kinsa di ka? Dili pa ba klaro? Asawa ko ning butakal nga dako! Asawa? Minyo ka di ay, Daryl? Oh, Hope. Sorry. Oh, sorry. Onya, dili na kamo trabaho tungod lag anak. Kung ikaw kaya nimo, pwes dili ko sama nimo kabagagnaw. Huwag ko'y kalibutan nga ako na siguro may kilibaks ka uban ako sa tindahan. Wa man kay kalibutan. Ayaw og sugot nga maguba imong kinabuhi tungod niya. Balhin og laing trabahoan. Ikaw si Hope, di ba? Ang bago din eh. Oh, Max di ay. ah, okay. Ana lang. Di lang nimo dawaton akong kamot. Kaya nga naman, makigamiga ka? Unya, iniguman, magkasuod ta. Unya, manguyab dayon ka. Unya, kuhaon nimo akong pagkababae. Unya, masakitan ako kay may bawaan ako nga minyo day ka. Ha, ayaw na lang. Di na lang kumudawat sa imong kamot. Oh, time pa, time pa. Layo na ba nimo naabtan oy? Nakikila-ila ra man ko nimo kay kauban tag trabaho. Pwede naman ta magkaubas trabaho nga dili ta magila-ila o magtingganay. Okay, kung may imong gusto. Pero klaro lang nako ha. Dili ko minyo. Ulitaw kung dako. Og dili ako ang klase sa lalaki nga magpasakit og babae. Kay puro babae nga ako mga igsuon. Ug mga pinangga nako sila. Oh, Mao ba? Nakikauban sa trabaho nga. Dili mo tingo pero masigi og tutok nimo. Oday. Gwapo ba unta siya? Pero madlok na pud lagi ko makigsuod eh. Basig pasakitan ra ko. Nak, ayaw kahadlok nga mahigugma kag balik. Eh kung moabot ang hustong lalaki para nimo, dili na kita masakitan. Mahimo ba ma? Ayaw pa ka pinapil sa musturya bi. Og baga ra sa kikag naong no? Nga magsige kag tambag ako niya bati kay mong kinabuhi. Bati sawa pa ka. Pero pag abot nimo malipayon kay ko. Kontento na kaayo ko so kagani abot ka. Mao bitong ginganlan ti og hope kay ikaw may naghatag na akong paglaom. Ay sus, moingon na lang ka anak kay naa naman ko. Resulta si mong kabuang. Pero tanawa karon. Nagdako ko nga way amahan. Kaya nga akong inahan usa ka kabit. Hope. Oh, Oh. Unsa man ni? Nganong gitagan mo ko nimo kape? Huy. Nganong igo ra man ka motutok? Uy, tingog ko no. oh, yung ta nga pwede to magkauban sa trabaho nga di magtingganay. O lagi. Sayop na nako. Lain sa kayo kagud kay magsige kag panutok. Guwapa magugay ka. Og di ko makasulti nimo maong igo na lang ko sa pagtutok. Amiga na ta Hope ha. O lagi. Amiga na ta. Hope, di ka malain kung moingon ko nimo nga na-inlove na ko nimo. Max, Gusto lang nako nga saligan ko nimo. Nga di ko nimo ipareha sa imong nauyab. Bugo man to siya. Naangko na gani kanila. Gibuhian pa gyud ka. unya ikaw. Dili ka na nimo buhaton sa dako. Gipangandoy ti ka unya. Nagtuo ka nga buhian pa ti ka kung maangko na ti ka. Di na may taboy. Ampingan ag ikaw. Sige, good. Uyab na ta. Yes! Basta ha, ayaw gyud kog binuangi, Max. I love you. I love you too, Max. Kinuo ko. Lain mo akong pamati. Ug wala ko tungasa kong pinuang sakit. Dili ka kumaptos. Magpiti ko. Unsa? Mabdos ka? Oh, Max. Duha ka piti ang akong gigamit para pagsiguro. Mabdos ko. Oh, sorry. Ha? Unsa? Unsa, sorry. Di pa ko andam mahimong amahan. Unsa? Unya, unsaon man nga naa naman eh. Magpadayon ta kung ipakuha na nimo. Pero kung padayonon na nimo ta, magbuwag ta. Max! Makakapoy na kaayo ko. Hope, anak. Siguro, siguro gaba-gaba na sa ding ako ba? Tungod sa akong tatardihan ni mo. Pasaylo ako, ma. Sa pagsige na kong ingon nga dili ko gustong mapareha ni mo, pero... Pero nagsunod ko ni mo. Ma, sorry. Anak. Bisag unsay mahitabo. Dili ka angay mangayo na kong sorry. Wa kay sa nako. Gani, nalipay ko nga nakarealize ka. Og mas maayo na mahibaw ka, ha? Dili mahurot ang akong pagmahal ni mo, Hope. Buhion ta ng bataa, bisan og kitarang duha. Salamat. Salamat, ma. Nagmahay ko sa akong gibuhat ni Mama. Og namawi ko niya sa tanan akong bati nga nasulti niya. Karon, kaming duha mo'y nagtinabangay nga mapadako ang akong anak. Dini na lang putob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampong. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalang kaagi ni Hope nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, iingatan ka.